mga lagdabahin sa panad. Unya giingnan ni Moises ang mga pangulo sa mga banay sa Israel. Nagsugo ang Ginoo nga konang usa ka tawo may gisaad sa Ginoo og iya kining panumpaan. Kinahanglan nga iya kining tumanon. Konang usa ka babaye may gisaad sa Ginoo ug iya kining panumpaan samtang batan-on pa siya ug ubos pa sa pagbuot sa iyang amahan ug kun nakahibalo ang iyang amahan bahin sa iyang gisaad ug gipanumpaan sa Ginoo apan nagpakahilom lamang ang iyang amahan ang maong saad magpabilin. Hapan kon inig kasayod sa amahan niini mo supak siya, ang maong saad sa batan-on mahimong walay bili ug pasaylon siya sa Ginoo kay misupak man ang iyang amahan. Kon ang babaye magminyo samtang may panaad pa siya sa Ginoo, ug masayod ang iyang mabanabahin, niini apan magpakahilom lamang siya, ang maong saad magpabilin. Apan kon ini kasayod sa banabahin, niini mo supak siya. Mahimong walay bili ang maong saad ug ang babaye pasaylon sa Ginoo. Apan kon ang magsaad usa ka byuda o usa ka babaye nga gibulagag bana, ang iyang panaad dili mahimong kawangon. Og kung ang usa ka asawa may gisaad sa Ginoo, nga iyang panumpaan bisan dito ra sa ilang balay ug masayod niini ang bana apan magpakahilom lamang siya ug wala niya kini supaka, magpabili ng maong saad. Apan kon mo supak ang bana inig kasayod niya nini, mahimong walay bili ang maong saad ug pasaylon sa Ginoo ang babayang nagsaad niini. Bisan unsang panumpa nga himuon sa usa ka asawa ngadto sa Ginoo, aron pagsakit sa iyang kaugalingon mahimo kining lig-onon o kawangon sa bana. Apan kon dili mo pakitag pagsupak ang bana, inig kasayod niya niini magpabilin ang tanang gisaad sa iyang asawa ngadto sa Ginoo. Apan kon inig kasayod sa bananini iya kining kawangon, siya maoy pahamtangan sa Ginoo sa silot nga alang unta sa iyang asawa. Mao kini ang mga tulumanon nga gihatag sa Ginoo kang Moises bahin sa bana ug asawa ug bahin sa amahan ug sa iyang batanong anak nga babaye nga ubos pa sa iyang pagbuot.